Pasko sa Pamilya, Pasko sa Nayon, Year 3. Kini ang tema sa Festival of Lights sa Dakbayan sa Tanggob. Ang nasangpit nga Festival of Lights ang pagabuksan kini karong umaabot nga Nobyembre 30 niining tuiga ang kategori E nga naa nahimutang sa plaza sa Dakbayan sa Tanggob. Ang nasangpit nga kategori gilangkuban kini sa nagkalain-laing agency nasyonal ug lokal sa Tanggob City. Gilaw man nga dagsaan sa katawhan ng maong opening sa Festival of Lights tungod usab sa Panggil Beverage nga masayon ang pagtabok sa Tagalanao del Norte padulong sa Tanggob City tungod sa maong tulay. Gisaysay ni Marjesi Kin Hortelano, ang tourism officer sa Tanggob City, nga makita sa mga dumuduong atol niya sa pagbukas sa Festival of Lights ang nagkalain-laing sikat nga landmark sa Pilipinas sama na lang sa Baguio Botanical Garden. Ang Botanical Garden sa Baguio ang makita kini sa Baguio City o pinaagi sa Festival of Lights sa Dakbayan sa Tanggob. Ipakita kini sa katawhan nga libre o ang uban pang mga nagkalain-laing tourist spot sa Pilipinas. Karon nga tuig is based sa atong theme Pasko sa Pamilya, Pasko sa Nayon, which is to highlight local tourist spots and landscapes and landmarks. O sa within Miss Ok lang ako or Tanggob nga Kuan siya sir, kanang Tibok Pilipinas. Tibok Pilipinas, Yes. Philippines no nga mga landmarks and makita nga Tourist dalon spots, yes. dalon makita diri sa ato ang plaza. Yes sir. Okay. So, for example, sa ang atuang LGU sir, atong i-feature ang Baguio Botanical Gardens. Nga makita nato of course sa Baguio. Si Marjesi Kin Hortelano, tourism officer sa Tanggob City. Gawas sa kategori A, anausab ang kategori B nga makita sa National Highway sa mga barangay ug ang kategori C sa Aplan Barangay. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa Simbahan, Dubulico 45, Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.